atong simbahon sa kanunay ang Ginoo. Labi na gayud karon nga adlaw atong tagaan og panahon ang Ginoo sa pagsimba ug sa pagdaig ngadto kaniya. Ug dili lang ni kay karon igsuon, kun dili karon ang sinugdanan nga imong simbahon ug alagaran ang Ginoo. Or bisan dili Domingo igsuon sa matag adlaw, simbaha ug pasidunggi gayud ang Ginoo. Tungod kay kung imong simbahon ang Ginoo, wala kay laing Dios ka simbahon, gawas kaniya. Tungod kay kung magsimba kag laing Dios, gawas kaniya, Dios na kanaigsoon. Apan kung siya ang imong tagaag panahon sa kanunay, kung siya ang imong simbahon sa kanunay, ang iyang pulong nag-ingon, na siya gayud maga-provide sa matag usa kanato. Maghatag siya kanatong pagkaon ug tubig, ug ang nakanindot ani igsoon kay ang iyang pulong nagsaad sa matag usa kanato. Nga kitang tanan nga adunay mga gibati sa atong kinabuhi, kitang tanan nga adunay mga sakit, iya gayong ayuhon. Kung ang imong sakit karon kaluyahon sa pag-alagad sa Ginoo, tambalan na ni Lord igsoon. Kung duna kay mga balatian karon, ayuhon na sa Dios igsoon. Gamhanan ang Ginoo ug walay imposible sa Ginoo igsoon. Ug ang pulong sa Ginoo igsoon nag-ingon usab alang sa tanang mga minyo nga makabaton gayud kini ug anak, ug ang tanan nga mga buntis dili na gayud kini makwaan. Ug ang nakanindot ini igsoon sa tanan nga mga Kristohanon, nag-ingon ang pulong sa Ginoo nga tagaan kita niya ug taas nga kinabuhi, maayo nga kinabuhi. Tungod kay nasayon si Lord nga magamit pagayod niya ang imong kinabuhi dinhi sa kalibutan. Tungod kay imo man gipagamit ang imong kinabuhi, gamiton ka usab ni Lord. Tungod kay ang atong kinabuhi alang lang gayud kini sa Ginoo. Dili kini alang sa kalibutan. Maong gusto ni Lord igsoon nga siya lang gayud ang atong simbahon. Siya lang gayud ang atong alagaran. Ug tagaan gid nato siya og panahon sa kanunay. Ug dili nato tagaan og importansya ang mga butang atong nakita, kundi siya nga dili makita. Tuuhan nato siya, tudya siya ang tag-iya sa tanang butang nga atong gipahimuslan ilabi na gayud sa atong kinabuhi. Exodus 23, versikulo 25 hangtod sa 26. Simbaha ako ninyo nga inyong Dios, ug hatagan ko kamog pagkaon ug tubig, ug ayuhon ko ang tanan ninyong mga sakit. Sa 26, sa inyong nasod walay babae nga makuhaan, sa iyang giisabak, ug ang tanan makabaton ug anak, hatagan ko kamog taas nga kinabuhi. Mao kana ang saad sa Ginoo igsoon, nga angay gyud nato kanang timanan ug angay gyud natong ibutang, atong isulod sa atong mahuna-huna ug kasing-kasing nga ang Ginoo matinud-anon, ang Ginoo wala imposible ngadto kaniya. Buhaton sa Dios alang kanimo nga matarong nga matinud-anon nga nagsimba ug nag-alagad sa Ginoo ug ato gayng mabatunan ang taas nga kinabuhi. Pinaagi sa Dios. God bless sa tanan.